ikaw, Tab Baldwin, nga mao ang coach sa basketball team sa Ateneo de Manila University. Ha, kung nakasaktong panghuna-huna, nganong didtuan nimo gipalangoy-langoy si Rene, ha, sa Diculaw, Aurora, nga hastang dagkua sa balod, nga wala man gani mo klaro nga safety measures, ha, nga gipatuman, ha, kinsa man ang dili malumos dito, kung nalumos man gani ito, nga kadagko kay sa balod pilo-piloon, bisan pa, ang isda nga tamban mo surrender dito aglangoy kay dagko kaing balod, ha? Nganong gibuhat man to nimo, ha? Kung ang lawas ni Rene madugta umubalik sa kabuhatan, hinaot unta nga ikaw madugta kasulod sa bilangguan, buanga ka, ha? Wa kay buot ikaw ang coach, nya wa ka balo kung unsaon nimo to ensure nga safety ang mga atleta dito, ha? Nganong dito man, ha? Unsa may imong purpose? Ha? Baga kag nawong banyaga ka diri sa Pilipinas pagkahuman? Ha? Ikaw ang hinungdan sa kamatayon ni Rene, klaro nga pagkasulti, buanga ka. Ha, manubag ka sa hustisya sa Dios ug sa katawhan, ha? Bisan pagmukirig ka karon dayon, ha? Ang mga tao dili ka makakuha og simpatiya tungod sa imo, ha? Namatay ang usa ka bata nga taas kay pangandoy siyang pamilya, ha? Hinaut unta nga hustisya, ha? Makuha sa pamilya ni Rene. Dili mo hunong ang katawhan. Sukton ka, ha? Tab Baldwin. Buanga ka.